Atong hinumduman nga ang Dios magsugod sa gagmay ug kun mosugot kita, mahimo kitang dalan siang dakong buhat sa kaluwasan. Maayong adlaw, kini si Father Linad Castrens R. Garces, kasamtangang nagtungha sa Roma ug nagpuyo sa Pontificio Collegio Filipino. Ania nasab kita sa atong inadlaw nga palandong. Mga igsuon, karong adlaw gisaulog nato ang piyesta sa pagkatao sa mahal nga Birhen Maria. Usa kini kadakong kalipay sa tibuok simbahan. Kay nganuman, kay pinaagi sa iyang pagkatao, gisugdan sa Dios ang dakong plano sa kaluwasan. Sa unang pagbasa gikan sa libro ni Propeta Mikias, giingon, "Gikan kanimo Bethlehem mugula ang usa ka magbalantay nga maghari alang sa Israel." Kini nga panagna, matuman pinaagi ni Maria, kay pinaagi kaniya na tao ang atong manluluwas, si Jesus. Sa Ebanghelyo, gibasa nato ang talaan sa katigulangan ni Jesus. Halapad nga linya, gikan kang Abraham, paingon kang Jose, bana ni Maria. Apan ang pinakapunto niini, ang Dios tinuod nga misulod sa kasaysayan, pinaagi sa pamilya. Ang milagro nga giputos sa koordinaryo sa tawhanong kahimtang ug konteksto, pamilya, kaliwat ug sakripisyo. Ang kinabuhi ni Maria bisan pa sa iyang pagkabata nahimong andam nga yuta alang sa liso sa kaluwasan. Usa siya ka kinabuhi nga andam modawat sa kabubuton sa Dios. Sa iyang fiat, ang pag-ingon niya nga oo, na usab ang dagan sa tibuok kalibutan. Unsa may kahulugan niini para kanato? Una, ang tema sa paglaom. Ang adlaw sa pagkatao ni Maria, usa ka pagsiga sa kasanag taliwala sa kangitngit. Sa kalibutan nga puno sa gubot, kasakit ug pangutana, ang Dios nagpadayag og tubag. Dili sa porma sa gahom, kundili sa kinabuhi sa usa ka bata nga babae nga himsog, putli ug matinumanon. Ikaduha, ang tema sa kabubuton sa Dios. Sumala sa basahon ni San Pablo sa Roma, ang Dios mipili og mitawag sa mga tao sumala siyang katuyuan. Si Maria bisan gamay pa kabahin na sa maong panaw, ug kita sama niya gitawag usab sa pagtubag. Ikatulo, ang tema sa pamilya. Ang kaliwat ni Maria ug ni Jesus nagpahinumdom kanato nga ang Dios naglihok sa ordinaryo. Sa atong tagsa-tagsa kapamilya, bisan adunay kapakyasan, tensyon o mga kasakit, mahimo gihapon kita nga dalan sa grasya. Busa mga igsuon, atong pangutan-on ang atong kaugalingon karon. Nagaandam bata sa atong kasing-kasing, sama ni Maria, aron mudawat sa kabubuton sa Dios. Nagampo bata nga mahimong oo ang tubag nato sa tawag sa Ginoo. Sa pagtan-aw nato sa gamayng bata nga si Maria, atong hinumduman nga ang Dios magsugod sa gagmay ug kun mosugot kita, mahimo kitang dalan siang dakong buhat sa kaluwasan.